So first of all, para sa tuwang tanan, unsaon ninyo pagkabalo nga we are in the right church? No? Giunsa na to pagkabalo nga ang atong kauban na ata sa sakto nga dalan. Atong hibaluan mga igsuon kung giunsa pag-identify sa Bible ang mga katawhan sa Ginoo. One time, nahitabo sa balaang kasulatan nga si nay nangutana kang Jesus Christ, niingon siya nga, Jesus, agalon. Ana siya nga, naamay nagwali pod sa imuha dito og Jesus. Nay nagwali, imuha ngalan ang ginadala. Niingon din si Jesus, kabalo mo kung sa'yo tubag ni Jesus? Sa'yo tubag? Niingon si Jesus mga higalag igsoon. Kung sila bato kanato, dili sila dapig kanato. Pero kung sila dapig kanato, dili sila bato kanato. So nagpasabot mga higala sa tanan nga nadiri karon, dili particular si Jesus Christ sa gitawag og sect, pangalan sa imuhang sikta. Dili particular si Jesus ana. Nakabasa ba ka na sa Bible? Nga He is so much particular of the name of your religion. Na ba? Natay mabasa wala? No, He's not particular. Pero, unsa man iyang giingon ni Jesus? Yun sa naman namo pagkaila na sila, nga sila kabahin sa panimalay sa Ginoo. Unsa iyang giingon? Tubag. Ye shall know them by their fruit. Mailhan nimo sila pinaagi sa ilahang bunga. Unsa na to pagkaila humay gid siya? Sa panahon nga mamunga na siya. Kabantay mo anang humay-humay? Di ba na humay-humay? Natanaw nimo siya sa bata pa siya, sa wala pa siya namunga, imong tanawon unsa siya? Humay gyud iyang dahon, humay. No? Pero mahibalaan nimo ang humay nga tinuod sa panahon nga mamunga na siya. Mailhan ang katawhan sa Ginoo, pinaagi sa bunga. Sa panahon nga si Jesus, gignan siya. Ha? Anak ka sa Dios? Nga anak ra man ka ni Jose o ni Maria? Ni anak siya, kigiangkon man ni Jesus nga siya anak sa Dios. So simpre kay anak siya sa Dios, Dios gud siya, kay anak man. No pare ako, tao man ko, ang akong anak, tao pod. Unsay nahitabo mga higala? Nasuko ang mga parisyo, ha? Nganong magpaka-Dios man ka? Wala ka namo gibato, tungod gigilapas ra nimong adlaw ipapahulay, apan batuon ka namo kay nagpaka-Dios ka. Nakik-equal ka sa Dios. Kunit ng mga bato. Sumotong naigitubag si Jesus nga nakahilom sila. Unsa rin giingon ni Jesus dugang? Bahalag dili mo mutuo sa ako nga ako anak sa Dios, pero tuuhin ninyo ang mga buhat. So meaning, ma-identify nga si Jesus anak sa Dios tungod sa iyahang mga buhat. Unsa rin gibuhat ni Jesus? Kinsay makaingon? Ang gibuhat ni Jesus, unsa man? Ha? Nang ayo siya mga masakiton. Kinsa may propita nga inyong nahibalaan kaniadto nga nagbanhaw og patay. Kinsa man inyong nahibalaan nga propita nga nagbanhaw og patay, na ba? Wala. Ang nagbanhaw og patay si Jesus ra. Sumao nang dili lang siya propita si Jesus, kun dili anak gid siya sa Dios. Adunay gahom gikan sa Dios nganha kaniya nga nakahimo og banhaw og patay, mga igsoon. So dili ma-identify ang katawhan sa Ginoo pinaagi sa pangalan. No, like for example, ang balaang kasulatan nagstorya man og church. Unsa gani ang pulong nga church? Ang church mga higala og igsoon. Sa Griego nga pinulungan, that is ecclesia. The word church in the Bible, dili na siya nag-identify nga himuon na nimo siyang pangalan sa imong simbahan. Kay ang church nga pulong ecclesia, meaning katawhan. No? Kanang giingon diha nga ang iglesia o ang church sa Ginoo ginalutos. Gibungkag ba ang katong simbahan? Wala. Kundi ang mga katawhan sa Ginoo gipang bukod, gipang patay. Mga higalag igsuon. Mao na ang katawhan sa Ginoo andam mo sakripisyo para sa ilang manluluwas. Ang katawhan sa Ginoo dili ayahay. Nganuman, sa wala pa ni anhi si Jesus Christ, wala pa si nikayab sa langit, unsay giingon ni Jesus Christ sa iyang mga katawhan? Ningon ba siya nga, kung musunod mo sa ako alangga, ningon si Jesus, kung mag-alagad mo sa ako pag musunod mo sa ako, ayahay kay mo. Kaya nga naman, himuon tamong dato. Hatagan tamog gwapo kay nga balay. Hatagan tamog sakyanan. Ningon mas Jesus ana?
Wala gyud usay yang giingon. Kay walay ang iyang sumusunod dili mulabaw sa iyahang unsa man agalon. Kung ang inyong agalon ginalutos, kamo usab pagalutuson. Ayahay dili. Dili gyud ayahay. Mga higala ang pinadayag kapitulo 12 bersikulo 17. No? Kapitulo 12 bersikulo 17. Giingon diha mga higala igsoon nga ang salin o ang katawhan sa Ginoo unsa man na nagbantay sa kasuguan ni Jesus. O sila ang ginalutos na suko ang dragon. Kinsa gani ang dragon sa balang kasulatan? Kinsa ang dragon? Ha? Oh, si Satan suko kay siya sa katawhan sa Ginoo. Nganuman sila mabinuntayon sa kabubuton sa Ginoo. Unya suko kay siya unya ginalutos niya ang mga salin sa katawhan sa Ginoo. Meaning kung kita kanan dire, okay, halimbawa mga young people kamo dire, nag-alagad mo sa Ginoo, no, nagsunod mo kang Kristo. Ang nahitabo sa inyo, nabahin mo. Sa inyo lugar nga mga friend, duhara ang nagpadayon sa Ginoo. Unya ang duha pud sa inyo nagbinugay, naglipay-lipay aning kalibutan, naghudyaka yung pinabanat, tanan nga kalipayan sa kalibutan gisudlan. Apan kaning duha nagmatinud-anon, bisan hantod sa ilang kamatayon nagpabilin sila sa Ginoo. Lutuson sila, maunay salin. Ikaw nga nagpabilin sa kabubuton sa Ginoo, ikaw ang katawhan sa Ginoo nga salin. Pero ang katong nagpabilin sa pagkadautan, kanang siya dili salin. So ang church sa balang kasulatan dili identified sa iyang pangalan. Mailhan nato siya sa ilang binuhatan. Makita si Kristo ngadhi kanato. Mga higalag igsoon. Kanang giingon sa Galacia kapitulo 5 bersikulo 22 nga mailhan ta nga ang espiritu ni Kristo ania kanato sa atong sulod. Kay unsay giingon diha sa Galacia kapitulo 5:22? Ang bunga sa espiritu mao ang gugma, kaagho, kalumo, pagkamapailugon, mainantuson, no? Mao na ang bunga sa espiritu. Dili to makaygalaan nga espiritu nga mangaway, espiritu nga unsa man manglibak, espiritu nga mudaot sa iyang isig katawo. Dili na mao nga espiritu. Ang gusto sa Ginoo kanato nga ang tinuod nga iglesia mailhan kanato dili sa pangalan. Kay si Jesus dili particular sa pangalan. So, kung ani pa karon diri pertingdaghan ng religion, na ibutang namo amoa Seventh-day Adventist ang naristro sa pangalan sa sect. Ang uban pod Roman Catholic Church, ang uban pod Iglesia ni Cristo, uban pod born again, ang uban pod Jehovah's Witness. Unsa pa gid ang mga religion perting daghana, maglibog na ka kinsa may nakapangutana diri, unsa na kay tinuod nga relihiyon. So mailhan ba nimo ang tinuod nga relihiyon sa iyang pangalan dili? Mailhan dili? Dili. Niingon unta si Jesus nga dapat katong mga tawhana nga nagwali sa akong pangalan mukuyog sa atua. Pero nganong ang tubag ni Jesus Christ, niingon man siya nga kanang kung batok sila kanato, dili sila dapig nato. Pero kung dapig sila nato, dili sila batok nato. So meaning dili gid niya nakabase sa unsa man pangalan. So meaning mga higala, asa man ta mag-usa? Ang sa tanang relihiyon sa kalibutan, asa man ta mag-usa? Ha? Asa? Sa? Yes, diha kang Christ, no? Sa kamatuuran. Kaya nga naman, ang katawhan sa Ginoo magasimba. Diba, nakatagbo si Jesus Christ ug usa ka babae nga Samarianhon. Ako ni siyang story, dugang na to. Nagtagbo siya dito sila sa asagani sa well, no? Sa kanang si Bisay sa well. Balon sa Tagalog. Atabay. So naglingkod siya. Nagtagbo, gitagna ni Jesus nga kani siya, aduna siya asbana nga daghan, pero walay asawa niya ato tanan. No, walay tinuod niya nga bana, kundi nabutang og nahulog rato niya kabit. Natingala ang babae, tungod kay nganong nakabalo. Sumao din to nga, nabalaan din sa babae nga Samarianhon, nga si Jesus di ay, usa ka, Misaya. So meaning, nahibalaan si Christ nga usa ka Misaya sa iyang relihiyon o dili? Dili. Nahibalaan siya tungod kay nga naman. Nakatagna siya nga unsay kinaiya aning babayhana. Unsay binuhatan aning bayhana nahibalaan niya.
So nailhan siya nga usa ka Bisaya. Di ba? Oh, dayon ang sunod dayon ato nga gisulti ni Jesus Christ, niingon dayon siya sa usa ka babae. Moabot unya ang panahon nga dili na mo magasimba anang diha sa templo. Sa sulod sa templo wala dili na manimba. So sa unsa naman pagsimba? Magasimba sa unsa? Sa espiritu og sa kamatuoran. Meaning espiritu, aduna tay maayong espiritu, dili ta libakira, dili ta palaaway, no may gugmaon ta, mao nay sakto nga espiritu. Ang espiritu lain nga term ana, heart, no, or mind. Maayo ang atong pangunahuna, dili dautan. Unya kamatuoran, meaning nakabase ta sa kamatuoran. Unsay giingon sa pulong sa Ginoo? Sa Juan kapitulo 17:17 sa pag-ampo ni Jesus Christ ngadto sa iyang amahan. Unsay giingon ni Jesus? Amahan, balaana sila sa imuhang kamatuoran, ang imong pulong kamatuoran. So mga higalag igsoon, dili kayo ta particular. Mao bitaw nang naami diri, no? Among ipaabot sa tanan nga tagalagdik labi na sa naa diri karon. Nga kami nga naa diri karon dili mi particular sa atong religion nga pangalan sekta. Ha? Kung Roman Catholic ka, born again ka, Jehovah's Witness ka, unsa imong religion, wala mi particular ana. It's not about the name. No? Apan kung unsay giingon sa Ginoo nga ato ang sundon. Maugid na. Diha man ta magkahiusa. Pagtawag lugar ni Jesus sa ato atanan, naa lugar mo tindog si Jesus Christ diri karon sa atong atubangan. Maingon mo siya nga, "Duol mo nako." Ang Iglesia ni Cristo ra ba ang mudool? Dili. Kita gyud tanan, di ba? Ako, Seventh-day Adventist, nay born again diha, nay kuan dito, manuol na yun na. At ito kay na si Jesus. Oh, di ba? So, ingon na siya nga, dili, katura ako as Seventh-day Adventist. Kay mauro to akong katawhan. Dili. Sama gihapon, wala man si Jesus karon diri. So, unsaon nato pagkabalo nga si Jesus nagtawag nato pinaagi sa iyang pulong. No? Nagtuo man ta nga ang balang kasulatan pulong sa Dios. Di ba? So kung ang pulong unsay giingon sa Dios, mauna siya ang atong pagduol sa iya. Kung unsay gisulti diri atong tumanon. Kay ingon pa sa Juan, no? Juan kapitulo 15 nga ang magpabilin sa iya ang pulong niya nagpabilin diha kaniya. So meaning mailhan ta kumala sa atong gidala nga mensahe o sumala usab sa bunga. Mailhan ang katawhan sa Ginoo nga numan, daghan silang sakripisyo para sa kaluwasan sa uban. Gibiyaan nila ilang trabaho para lang duolon mo, walihan mo. No? Proseso man ang pagbaton sa kamatuoran, apan kung aduna tay kasing-kasing nga kanang mapailubon, mapainubsanon, andam mo dawat, andam sa correction sa Ginoo, pagbadlong sa iyang mga pulong, tutulan kita niya sa iyang mga dalan. Anong naamo diri mga langga? Because God called you. Gitawagin mo sa Ginoo. Kitang tanan gitawag, pero dili tanan maminaw, dili tanan maminaw o mo respond sa gitawag sa Ginoo. Dili tanan. So hinahinay na kami day, diretso ba rin may nag-respond sa pulong sa Ginoo? Dili. Niagi gapon mi nga magbugay-bugay, bugoy-bugoy. Sa diyan gitawag namin nag-realize na, oy, dili man day di man ita malipayon aning inani atong ginabuhat. So gitawag na ta sa Ginoo. Pagtawag niya, dito na din kaniya tudluan. Mao day ni nga pulong nga akong sundon. Mao din ni ihang giingon. Mao ni akong sundon. Dili day ko maminaw kang bisan kinsa. Kay kanang mga tawo nga nagwali o nagtudlo, instrumento lang na para nga makamatata, instrumento lang na nga para mutuunta, dili gid na sila mao ang atong sundon. Kung sa gingon sa Bible, tutok kang Kristo, dili sa imong ministro o dili sa nagwali. Tutok kang Kristo, Hebreano 12:2. Tutok kang Kristo nga mao'y nagsugod sa imong pagtuo karon nga imong nadunggan, kundi kay siya usab ang mutapos sa imong pagtuo. Okay? Ayaw mong tutok sa inyong ministro. Ayaw mong tutok sa kinsa, bisan kinsa nga nagwali. Apan tan-awa iyang giwali kung kini ba makatabang sa imuha nga mutubo ka espirituhanon. Aron makapadayon ka sa panaw. Individual ang kaluwasan. Dili ta maluwas as a group. Mao bitaw nang niingon si Jesus sa mga apostoles sa dihang na
natudloan ni Jesus ang apostoles sa tulo ka tuig ug tunga. Unsay ang giingon? Iyang himuong disipulo ang ilahang matagbuan nga mga tawo. Kay nganuman, kung magsige ra ta og kuban og simba, pero wala ta nakatuon sa pulong sa Ginoo, wala ta nitubo, sayang gihapon ang atong pag-alagad. Kuno lain kayo no, ako lang si example no, nga lain kayo nga makita ta sa mga tawo nga gasimba lugar ta og Domingo, gasimba ta pagkasabado, unya sa lain nga adlaw nahubog na punta. Lain kayo no nga sunod adlaw nagbuhot na putag sigarilyo dito. Lain kayo, makita na puta dito sa sabungan, meaning nagpakita ra na siya mga kaigsunan nga gihigugma pa nato ang sala. Wala nato gidumtan ang sala. Nganuman, kung napatay kaluyahon, mutago man ka, ang mutago sa akong panigarilyo, kay dili ko gusto nga mahimo kong kapandulan sa akong mga isig katawo. Kay dili baya maayo nga influensya nga nag-inom-inom ko diri nagsigarilyo, mutago ko. Kay napa mo kay kaluyahon ani, tago lang sa ko. Ingon ana. Meaning, nag-struggle ka sa imong kaugalingon. Pero kung dayag nato nga ipakita sa mga tawo nga ingon ani ang atong binuhatan, unsa man na? Meaning, gigugma nato ang sala. Unsay giingon sa Bible? Sa katong gigamit ni sister, no? Nga sa Roma Kapitulo 12, versikulo 9, unsay giingon? Higugmaon nato ang maayo ug dumta nato ang sala. Pero kung proud kaayo ta sa publiko, no, proud kay ta diri nga malipayon kay ta nga gipakita nga gabuhot-buhot ta og sigarilyo. Malipayon kay ta nga gainom-inom nga kita sa mga bata bisan sa kaugalingon natong anak. Gidumtan ba nato ang sala anak? Wala. Gipalangga natong ayo ang sala. Mga young people. No? Unya nagsigitag simba unya pagkaabot og nay disco grabe ta makasayaw. No, dili na ko nagikuan sa inyo no kay ang paghukom sa Ginoo dili man nga sa panahon nga kanang gihugman na ka sa Ginoo gikundina na ka kay kanang nagbuhat ka na sa una. Giingon sa Juan Kapitulo 3 versikulo 19 nga mahukman rata sa panahon nga niabot ang kahayag sa atoa ang kahibalo natudloan nata sa pulong sa Ginoo pero nagpatuyang ra gihapon ta. Diha ta mahukman. Kaya nga naman, dili naman katrabaho ang Espiritu sa atong kasing-kasing. Pero sa panahon nga, ay, di man dito mao akong gibuhat. Lord, tabangi ko, nga dili na ko magingon ato. So mga igsoon, mga young people nga nakakaroon diri, mga ginikanan, dili nato dayag ipakita ang atong pagkadautan sa atubangan sa mga tao. Kung nag-struggle manggaling ta. No? Kung nag-struggle manggaling ta. Dumta nato ang sala, o higugmaon nato ang maayo. Again, mailhan ta nga mga katawhan sa Ginoo bisan paglahi ang pangalan sa imong sikta karon. Pero mailhan ka sa Ginoo sa dihang mutubo ka. Sa dihang masultian ka sa pulong sa Ginoo, mabadlungan ka, dali kang makuan. Ano ay, mali man dito among ginabuhat, no? Kaya ang giingon diri sa pulong sa Ginoo mao man ni. So meaning kinsa imong gisunod? Ang Ginoo, dili ang imong simbahan, dili ang imong ministro, kun dili unsay giingon sa pulong sa Ginoo, mga igsuon. Ayaw ko ninyo paminawa. Paminawa ninyo ang pulong sa Ginoo. Paminawa ninyo ang pulong sa Ginoo. Mao gina akong ikabilin sa inyo. Bisan si kinsa ang inyong ma-encounter, kanang kasing-kasing nga anda maminaw, patubuon kita sa Ginoo. Ano bi? Imong tan-awon. Uy, pagtan-aw nimo, studyhan nimo. Ano? Studyhan gyud, ayaw lang nga basta ka maminaw. Kay basin unya, katong tao nga imong gipaminaw, nasa laag to sa iyang ipangsulti, wa man imong gilantaw ang pulong sa Ginoo, masalaag kita. So nakadepende ang kaluwasan, nasa imong kamot kung unsa nga kaluwasan ang imong gipili. Igsoon.